The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Before we start our Bible study today, as usual, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa ka kalag. Kung na pa ba kita mga salang nahibilin, kay kung kini dili na to isugid ngadto sa tubangan sa Dios nga mahan, mahimo lamang kining babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, let us now use the principle of 1 John 1:9, the recovery technique, which says in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, alang kanimo, dili magtutuo, ang imong buhaton, dili ang pagsugid, kundili ang imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga manluluwas. Kay mao man kini ang paagi sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios nganhi sa kaliwatan sa tao, bisag kinsa maluwas kun iya kining dawaton o sanong siya niining agda sa Dios sa pagtuo kang Kristo nga manluluwas. Faith alone in Christ alone, that is the basis of salvation which God has set up nga anara sa tao, mudawat ba siya o dili? Now, karon giagda ka, giawhag ka, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Walaing manluluwas si Ginoong Jesucristo ra. Musa, karon mag-andam ta sa atong tagsa-tagsa kakalagaron kita mahiluna diya sa grasya sa Dios. Kining tanan atong panghayo nga giog pangamuyo ngadto sa Dios kay iya kitang tultulan o magatudlo kanato sa tanang kamaturan ang balang Espiritu Santo, the only teacher of truth. Busa karon mag-andam tas tong kaugalingon sa hilom nga pagampo. Let us pray. Ama namong langit nun, nagapasalamat kami kanimo nining lain o sa mga higayon. Grasya nga mo kining pahimuslan. Grasya nga buhi pa kami nining among lawas. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Buhi pa kami nining among lawas, gumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, o sa imong grasya. Dili kami takos. We don't even deserve to be alive apan ikaw. Nagalihok pamagayon ang imong plano. Tagsa-tagsa na mo kinabuhi. Busa, lamdagi kami karon sa among pagpadayon, sa among pagtuon, sa imong balaang pulong, kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan itong mga subscribers sa Balbido Evangelistic Ministry o kaninyong nagasunod na niini, apan giawhag gyapon kamo nga nagasunod niini to subscribe to our ministry so we can determine who are positive and who are negative. Of course, that's your freedom. Wa man ay pugsanay. Idapit lang kamo, giagda lang kamo. Okay? This is God's invitation that He is providing us nato nga mga Kristohanon atong pahimuslan. Salamat
sa inyong pagpakiguban karong adlaw kaninyong mga igsuon nga diha sa kang Kristo, our fellow believers, o kaninyong mga silingan nagasunod na niini. Okay? So ning adlaw ito'y padayon ang atong gibiyaan nga gihisgutan kagahapon. Of course, niya pa man kita sa atong tun-anan, dugukan sa atong pagtuon nga giuluhan nato the doctrine of the divine Dynasphere. Okay? So if you are ready, padayon ta. Now, abli ang imong Biblia palihog diya sa Colosas Kapitulo 3, versikulo 12. Colossians chapter 3, verse 12. And it says in English, "Put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering." Now, kining elect, sa Grigong pulong eklektos, nagkahulugan kini o pinili, gipili, chosen, elected, or election. Nga kini maaplikar ngadto sa mga magtutuo. This is applied to the believers. Now, of course, ang tanang mga magtutuo are chosen, pinalabi, or pinili. Now, ang Grigong pulong nga eklegumai nani gipaymutang nila sa Greek grammar sa aorist tense. Kini nagkahulugan o our being chosen, elected, was done by God long before the foundation of the world. Ephesians 1:4. But our being elected was done completely when we decided any time to believe in Christ. So all these things we are actually talking about are for believers who have reached the area of spiritual adulthood. Na nakakabot na nining maong ang sa ilang spirituanong kinabuhi. Because if you are still a believer in the area of spiritual childhood, bata pang Kristohanon, spiritually of course, you would think these things would be impossible to attain. Murag sa imong pag una-una nga dili kini murag imposible ni. Now, kinahanglan hinumduman nato that whatever we decide in life, it is only we who are answerable, responsible, and accountable for that decision. Nobody else. Okay. Dihausab sa Colosas 3:12. Colosas 3:12. Nagisugod gihapon ka ng election and predestination. Now, kining, excuse me, kining election and predestination, they go together. They go in tandem. Now, Ephesians 1:4 and 5, na po diha, nagahisgot. Now, ito sa Hebrewanon 11:6, kung sa magisulti diha. Without faith, it is impossible to please God. Kung wala kay pagtuo, dili gyud mahitabo nga imong mapahimuot nimo ang Dios, no. It's impossible to please God without faith. Di man ang kaluwasan, 1 Timothy 2:4, nagaingon, who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. Pulong ka na sa Diyos, ha? Dili buot ang Diyos nga naay malaglag, kundi ang tanan unta maluwas. Nganong na may unta? Tungod kay ang tao, gihatagan man og hingpit nga kagawasan sa pagpili. You see? Nga na siya kapanguliwas. Kung dili siya mo gamit sa iyang kabubuton, his volition, his free will, then siya rasabang mabasol niya na. Kaya hinatag man sa Diyos. Buot sa Diyos nga,
gamiton nato nga mga Kristohanon kining maong kabubuton, free will nga gihatag sa Dios. Kay mao maligi ang function ni ana nga atong gamiton either to accept, to receive, or to reject. You see? So timan ni katong 1 Timothy 2:4, who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. Now, diyan sa Episo 1:3 na po, God who blessed us with all spiritual blessings in heavenly places in Christ. Gani na ay pulong sa Diyos na gaingon, redeem the time because the days are unsa evil. So, binisayon nimo ni pahimusli ang higayon tungod kay dautan ang mga adlaw. Now, kitang mga magtutuo, by the way, didto sa langit, sa atong pag-uban na sa Dios, kitang mga magtutuo have our own museum of heaven. Nata. God wants us to fill it up with divine good works. Now, bahin ini, kining gisgutan din ng divine good works. Gitandi mo guna sa Korinto nga kanang pilak, bulawan, ug mahalon nga mga bato. Now, kini nga pagulagway sa kanang mayong binuhatan, kung imo ka ng sindihan o imo ka ng duslitan baron, mangutana kung imo masunog ba na? Dili masunog ang pilak, bulawan ug mga mahalong mga bato. Kini gikumparar gitandi sa mayong binuhatan nga mahimo sa usa ka magtutuo nga dili masunog. Kay this is going to be evaluated. Our good works are going to be evaluated right after the rapture. During kini sa judgment seat of Christ, our good works will be evaluated. Himuan kini o pagtasal. Kung unsay mas daghan, tawhanon bang mga mayong binuhatan, nga gikumpara ka na sa kahoy, kugon ug dagami, kung imong duslitan ka na, di ba masunog? Kay they are combustible. Dalira kini mo silaob, masunog, maugdaw. You see? Naon sa pa may gantihan. Nga mo manay basihan sa Dios. Why magantihan? Because they are combustible o mahog lang ka na o walay ganti. You see? So, kadtong mga magtutuo nga nagabuhat o maayong binuhatan nga gitandi. Of course, when they do it, kadto bang mga maayong binuhatan nilang gibuhat, ilang gibasihan ang pulong sa Dios. Ug naa sila magapuyo sa divine Dynasphere. Kaya man sila magpuyo, kaya maura man ay dapit nga diin ikaw makabuhat ug maayong binuhatan nga Dios nun. Wa kay mabuhat diha nga binuhatan nga tawhanon. Wala. No human good are being worked out or performed inside the divine Dynasphere. Only divine good works. Sabot? Now, I hope na nakakamot yun ang imong una bahin ini. This is very important na itong mga magtutuo kay kinira ba ang maoy himuan o pagtasal during the judgment seat of Christ. Of course, kining judgment seat of Christ, dili mo gini kay paghukom, pag-evaluate sa atong mga mayong binuhatan samtang dinhi pagkita ni ining atong gipuy-an nga kalibutan. So, mao ni akong gihatagan ni og lakbit na pod nga paghisgot kay importante kini kayo. They are very important in our Christian life because this is the time to prepare ourselves. And we should recognize the fact that God has laid down all of these things nga
atong sundon ingon nga mga magtotoo. Now, kung wala kay pagtuon sa pulong sa Diyos, saan mo yung pagkakataon ini? Wala. So, ang imong mga may binuhatan will only end up into human good, which is compared to wood, hay, and stubble, which are combustible. So, mo na nga, di man igining mga puntuha. Kaya manong danon kinipagayo, o kita nga mga magtotoo, manduan kita sa pulong sa Diyos nga we have to be doers of the word, not only hearers of the word. And we have to be consistent, persistent, regular in our function sa atong espirituanong kinabuhi. Now, ang magtotoo nga persistent, malahutayon yun sa iyang pagpuyo, sa iyang pagfunction, o sa iyang pagbuylo nga espirituanon diha sa protocol nga plano sa Dios. He consistently and persistently studying, learning, believing, and applying Bible doctrine every moment of every day. Dili lang kaya adlaw kundi every moment. Di man na every moment of our life, moment by moment. Mao nang unsa ka mainundanon gyud sa kanang kat-on, pagtuon, pagkat-on, pagtuo, gamit sa pulong sa Diyos na kinabuhi. Right? Nakita nimo? In fact, this process is done in a moment-by-moment basis. Ako na po nang ibalik. Kay the believer, nga gisgutan diha sa, well, of course, na sa mga pulong sa Diyos usab, siya nga nagpadayon, malahutayon siyang pagtuon, katon sa pulong sa Diyos din, he is called an epinosis believer. Ug kadtong mga magtutuong igo lang silang maminaw, ug wag yun nila tuuhi ang ilang gipaminawan, then gnosis believer lang sila. See? Na kung bahin na sa pagbuhat ng mga mayong binuhatan, mo end up lang kini sila o mga tawanon o why ganti. Di man ang rewardable kind of good works is only divine good. And kining divine good can only be performed, can be done, sud sa divine Dynasphere. You see? Kaya kung tuwa ka sa gawas, tungkol sa iyong pagkakarnal, o pagka-reversionista din, ang imong mga mayong binuhatan, okay, bisa kung sa kamayo. Sa tubangan sa tao, labihang maayo ha. You see? Apat sa tubangan sa Diyos, nili niya madawat. So, mo ka na nga, kung tuwa ka sa gawas sa divine Dynasphere, so tuwa ka sa cosmic Dynasphere, ang imong mga mayong binuhatan, mo sangko o mo sangpot lang nga tawhanon ng mga maayong binuhatan, gitandi sa kahoy, kugon ug dagami. Sabot? So okay, so mao kana. Adto na punta balik sa Colossus 3:10. And have put on the new man that is being renewed unto knowledge after the image of him that created him. Now, being or becoming the new man, new nature, bagong pagkatao, bagong kinaiya, nagaagad lamang kini sa pulong sa Dios o sa pagpuno kanimo sa Espiritu Santo. It all depends upon Bible doctrine and the filling of the Holy Spirit. O diya sa 2 Pedro 3:18, kanunay yun natong ginabatbat, grow in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Knowledge, vitamin K, matod pa sa higala ko nga pastor. Knowledge applied is epinosis doctrine. Episo 4:23-24. And that ye be renewed in the spirit of your mind. Diya sa versikulo 24.
and put on the new man after God hath been created in righteousness and holiness of truth. 2 Corinthians 5:17 na pod, wherefore, if any man is in Christ, he is a new creature. The old things are passed away. Behold, they are become new. Now, ang usa ka Kristohanon is being saved and becoming spiritually mature. Now, of course, dili man siya lukso lang dayon pagka-spirituhanong pagkahamtong, kinahanglan siya mo agi siya sa tulo ka ang sa espiritual ng pagtubo. Sugod siya sa pagkabata, hangtod makakabot na siya sa pagkahingkod, adult, o ang kinatumyan mo ang espiritual ng pagkahamtong, mature. Now, ang usa ka tao nga naa sa relihiyon, bantay ha, ang usa ka tao nga naa sa relihiyon is becoming in order to be saved. Gusto? They are becoming. Ginumay mo man sa Grigong pulong. He is becoming in order to be saved. Muro bag maningkamot pa na siya aron maluwas. Nga sukwahi magyo ka na sa plano sa Dios. Di naman ka kinahanglan nga maningkamot. Kaya ang Dios nagahuwat lang. Nagaandam lagi og hatag kanimo sa kaluwasan kung mo sanong ka sa iyang paagi na ikaw maluwas. Naman siya paagi. Ang tao, God, manigingon sa kong higala. Ang tao sa iyantes, nagtuman yung iya. Nawa, mangyun siya mo tuo sa tugon sa Diyos, kabubuton sa Diyos nga. Mudawat na kita sa iyang pahiluna ng matang sa kaluwasan. Tumuo ka lang kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Ang ano pa magliko-liko pa man kadihag. Pangitag paagi nga na may giandam ang Dios. So ang usa ka tawo nga nasa relihiyon is becoming in order to be saved. Kay dihagod sa relihiyon, himuon buhaton pa ang kaluwasan. Salvation has to be done, to be achieved. Apan sa Kristyanismo lahi man, opposite. Ang opposite, salvation has already been done. Humana. Kay, ang kaluwasan, God, is equal opportunity. Anybody can be saved. Every unbeliever is savable. You see? Savable. Anyone is savable. He or she may be white, black, brown, unsa pa'y kolora na niya, irregardless of culture, gender, economic status, education, uneducated ba siya o educated ba, etc. You see? Tanan, savable. So, again, Colossians 3 says, if ye then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ sitteth. Na, bahin sa election na po, balik ta. Ang election, akong balik ko niya, is the expression of the sovereignty of God long before the world existed or anything existed. Kini bang pagpili, election, mao kini pagpadayag sa pagka kanang magkagagahom sa Dios, sovereignty of God. Ug kini iyan na ning gihimo na himo na kini, mi tunga na kini. Sa wa pagyudbuhata ang kalibutan or anything existed. Nakita nimo? God the Father had willed the best for you, believer. Di ba nila? Pangutana. Did God already know who would believe in Christ and who would not believe? Tubag, yes. Yes. God's sovereignty and omniscience already knew in eternity past. Nasayod na. 1 Timothy 2:4,
who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. So, kung ikaw mo dawat, mo sanong sa pag-agda sa Dios, tumuo ka kag Ginoong Hesus ug ikaw maluwas then, luwas ka. Ug ikaw nga magtutuo na, you are elected. Episo 1:4. Now, Colossians 3:12 again, put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long suffering. Di man kay nga ako na po ning ibalik. Ang pagpili, election, mao kini pagpadayag sa kabubuton sa Dios alang kanato ever since we were elected. Okay? Ephesians 1:4 and 5. 4, verse 4, according as he hath chosen us in him before the foundation of the world, that we should be holy and without blame before him in love. Verse 5, having predestinated us unto the adoption of children by Jesus Christ to himself, according to the good pleasure of his will. Abi nimo, ang hinungdan nga nga daghang mga tao kanang masuko sila sa Biblia ba? The reason why many people hate the Bible is that sa diha nga ang pulong sa Dios mo ingon o musulti nga kita mga kasasala and our failures and weaknesses are revealed or exposed. Okay, ang mga tao don't want to be convicted, to be exposed by the Bible. Mao na. Di man ni katong ihisgutan nato kani ang RAM chip o prom chip. Ang RAM chip, read only memory, cannot be changed. Ug ang prom chip will not change but programmable. Records of every person's life na diha. Okay? Hisgot naman tani ni computer. Of course, there is that computer of divine decrees. Kanang mga dekrito sa Dios na diha sa computer. And the divine decrees is the sum total of God's plan for the human race. Every person's thought, every person's decision, action are known by God. Nakadungog ka? Ang tanan imong mga panguna-una, imong mga desisyon, imong panglihok, tanan, na ibawan na sa Dios. Ug iya ning gitugot kining tanan as time goes on in history. You see, nakita nimo na? Or wa ka kaamgo niya na? This is tolerated by God. Gitugot kini sa Dios in relation to the angelic conflict. Namang gutay giyatubang gubat nga espirituhanon lagi. Apan inumdumi. God perfectly knows all these things, thoughts, decisions, actions, etc. Naibawan na ni. Man is the only one who is answerable, responsible, and accountable for all his decisions. Di man na. Kita yun. May lain. Ayaw pag-ingon nga, tungod mo kay na-influensya ko niya. No. Influensya ang iya. Apan ang decision kay imo man. Sabot ka. So ikaw ragay manubag. No one's to blame for your failures and for being a loser except you yourself. Ikaw ragay. Now, losers chose to be losers because what sila alamag? Ignorant of what? Ignorant of truth. They're stupid. Temahin mo niya na. Mao man gyud description nga atag sa Dios niya tong gaygo. You see? Na matinumanon sa ilang buot. Mao na giingon. Temahin mo. Ato lang nang gihatagag emphasia. Tingalig mo yung murag tag nangisog. No. Hindi. Ato lang nang gihatagag emphasia kay tinuod man gyud. No one's to blame for our failures except kita yun for being a loser,
kita o kita ra gyud ang mabasol. Kung kita mipili man nga kita may mong bildiro, you see, nara mo na sa kabubuton. It's a matter of choice. Muna prinsipyo nga kalunay yung mutigbabaw, mutuyhakaw. Now, ampan ang mga mananao, here comes the winners. Winners chose to be winners because they are wise. Wise of what? Wise of truth. They're winners. Therefore, it's a matter of choice. Di nilang una kita kutob, karang adlaw og ato ni ipadayon og magampot ta. Amahan na mong langit no, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga among gipahimoslan ning adlaw. Salamat sa imong hinumdum kanamo sa kaminungdanon kini nga among ginabuhat na dawadlaw. Dili na mo kini ikatandi sa bisag unsang mga kalipayon ng kalibutan na o mga hudyaka o unsa. This is the most important time of the day, ang pagtuon sa imong pulong. Kini masilsil ang imong mga pulong nga ni sa among alimpatakan din sa right lobe of the mentality of our soul. Salamat ning among Bible study through the YouTube nining Balbido Evangelistic Ministry. Panalangini kining maong ministry, gamita kini o Dios, sumala sa imong kabubuton. Gamita kini in a mighty way. Nga makakabot kini sa tanan nga nanginahanglan gayud sa imong kamatuoran. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.